Hello guys! Have a good day! Kumusta na kayong lahat dyan? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. It's me again, Melans Vlog! So, kauban na to karon ang akong alaga nga si Aya Kim. How are you today, bata? Are you okay na? Di ka na siya nahilantan, guys. So, ayun, napansin nyo ba? Parang paos yung boses ko, di ba? Char. Di kan ko nag-concert, guys. Nag-concert sa banig. No, also kayong ubo de resipon hilanat ana bitaw. So kani akong alaga, gikan ni siya gilantan, and then karon arang-arang ni siya. Alay day. Arang-arang na yang gibate. Oy, trapo. Nayayay ka be. This struggle is real. Grabe ang kaagi ani niya. Tapos ang iyang mama gikan sa trabaho. Mo pa mo. Ati man ay niya pakatulog ini niyang gabi kay magsuki magud siya guys. Magsige siya gihilak-hilak. And then dili pud siya moduol og laing tao, especially na ako di siya moduol. So, ang iyang mama magbarog inig duty kay syempre security guard siya. Ni kagabi abot diri sa balay, mag-duty na pud siya siyang anakin. Luoy kaayo papil iyang mama. Ay, dili na siya makatog, guys. Dili siya magpabutang. So, nang kailangan siya ikuha ni Geneva. Akbahon. Dili siya makatog kung dili akbahon, guys. And then, kung kuhaon sa nako, di pun magsilbi kay musyagit siya. Munang ako na lang ipaubaya siyang mama. And ngayon di makamalul ni ate ni kagabi bebe. Ako may magpakatog nimo. Ayan, guys. Wala pa ni siya kaligo. Ay nayayay pa ni siya. Ayan. Mga haggard pa kay mga naw. So karon magluto ko og champurrado kay para i-snack na mo. Di ba, Inday? Kaon ka champurrado? Oy, nagbulingit lagi ka sa biskwit. Ayaw. And guys, ako ipakita. Nagluto ko dito og champurrado. Yan, pasensyahe kalat kayo. Rice cooker lang na ako, guys. Ayan. Nagpisik-pisik na siya, oh. Ibitangan na ako siya tabliya, guys. Kamay na lang akong sunod ang ligbutan karon. Oo, nagpisik-pisik siya, oh. Yan. A few moments later. Ayan, luto na. So, ayan guys, lagyan po natin ng Bear Brand para creamy siya. Then, ganahan sa kuan ni mo butang kay salbi palapot-lapot, tapos muhatag po siya kalami. Char. Uh-oh. Mas mulami pag gini siya, guys, niya i-mix dayon. Ana lang good. Di ba, ayan, no? Aya. Oy, excuse me. Yan, i-mix natin, guys. Ato na siya tarungon og mix kay syempre ang bata may mukhaon ani. Ato na siya tarungon og mix. Tilawan na to. Love it. Aya, kaon ka aya. And guys, pabugnaw na nako ang champurrado. Say hi to my vlog, baby. Say hi. Say hi. Maulaw siya. Nahihiya. Kanay mo stick, oh. Hindi, nagkalat-kalat ka. Dili, kalat na. Naulaw siya, guys, no? See? Napadaplin siya maayo. Ayaw diha, baby. Kabugnaon sa nato day ha, kay medyo init pa man. Chika-chika time! Trapo ta si mong sipon. Gisipon gini siya, guys. Then, napiang po ni siya, no? Mo nang kuan siya. Gihilot ni siya itong niaging adlaw. Ayan. Ito sa kuan be.
Hello everyone! I'm back. Ayan guys, ipabugnaw na rin ako. Naunta ninyo og champorado. Ya lami kaayo gibutangan og suwak nga Bear Brand. Ayan. Do you love it? Huh? Yeah, say yes. Ulaw siya guys, dili siya mutubog. Ayang, balingit kag naong ayang. Ayakim. So, itaw sa permero mo tilaw ani guys kung okay ra ba jud iyang lasa. Char. Mas tamis pa ni sa inyong gugma. Char lang. Bibi. Okay ra gyud siya guys. Kuha taglayin ko chara bibi ha. Wait lang. Say hi to my vlog. Ay, pati rin na ha. Ayan. Kuya, Wanday. Dala tinidor lagi ni. I'm back, guys. I get it. Ayan. Ay, de. Ano naman na? So, dugay jugay ko nakapag-upload, guys, no? Dili man ko ingon nga busy ka is trabaho. Pero kasa makawa lagana kay tungod sa among nahimutangan diri nga hinay kayong signal diri guys. As in maglisod ko og upload or unsa pa na dinha mag-vlog, maglisod ko og kanang post sa akong mga video. So ayun. Na hunungan jud nako og upload guys kay nawagtangan ko gana tungod aning signal diri. So, bala punta nako magpataod ko wifi diri. Kaso, ang usa ra ko kauban, mura siya dili siya uyon kay mahal na daw. And then, sa usa ka tawo, 250 a month, guys. So, dapat kung magpataod og wifi kay usa ra jud ka cellphone ipa-connect. Ana bitaw niya. Mura man sad ko kuan oy. Kanang si tawag ana, kanang si tawag ana bibi. Nalimot. Lain sa kay ba kay ako ra usang magpa-connect ba. Boring sad kaayo. Ambot lang gani guys, paminaw na ako ani. Uy, init di ay, bugno naman na be. Paminawon pa yan ako guys kung kuan magpataod pa ba ko og dayon or dili ba. Kaya akong mga kauban good duty sila buntag niya muulit sila gabi so kapoy na kay sila gikan sa work. So mura sayangan po silang 250 a month ba. Kanang antos lang sila load kay maka connect wifi ra po sila dito sa ilang gitrabahuan. Kay naman sila sa mall na sign. Gabi be, ang kaon sa yummy, di ba? Yan. Ni-smile na siya, guys. Say hi. Aray na, hi. Hi. Actually, guys, di pa siya kamaumutabi. Pero makasabot na siya, istoryahon. Na-excuse me po. Big mouth. Yan na. Yay! Yummy. Mga untan yung tanan. Champorado. Ayaw, patira day, ha? Wala na, bebe. Ayaw, day. No. Ayaw. Ayaw, langga. What is that? Kuhaan mo. Mukha ng gisik-usika ng mga biskwit. Ayan guys, so panikaligo si baby. Kaya ako panig-obserbaran. Ay, kasi magbalik-balik yung hilanat guys ba. Trapuhan na siya. Labakara nga basa. Yehey! Karon, pag human mo paniod to,
Nagluto din ko dali aning champurado kay nami sobrang bahaw kagabi. So sayang sad kayo sige miglabay ng bahaw. So akong gi idea na may tabliyat plus na ay white sugar. So okay kaayo. Ako din yung giluto dali. Ay, tarong day. Tarong ba kayo nag-video ko? Yan. Ako din gi at astikaso dayon. So moto naluto dayon siya. Total dili man ni siya hago lutoon. Right? Dali ra siya maluto, guys. Di ba, baby, no? Kaon na si baby. Ayo, duwa ina, be. Busog na ka? Stick o man na, baby. Duwa siya sa stick o, guys. Ayo, be. Ano man na? Pamunito na itong uban, be. Later. So, yun guys, tapos na po kaming kumain ng champurrado. Ayan. Tara, busog na ka, bebe? Busog na ka? Inom tubig, oh. So, busog na siya, guys. Hasta po ko, busog na sa kaayo. Thanks, God. So, dito na lang magtatapos ang aking video, guys. Kay, napakoy kore-kore on dere. So, yan. Mag-ingat po tayo palagi. Goodbye!